Before you watch the video, please hit the subscribe button and the bell icon so you will be updated with the latest video. Dini sa Toledo City sa DYHR alas 6 ngadto sa alas 7 ang tagna sa Kabuntagon. Dini sa butong pinamungan si boss sa DYR radyo natin mabati sa mga tong programa alas 12 ngadto sa launa ang tagna sa kaudtohon or kahaponon matagadlang Domingo. Dini sa Surigao City sa Real Radio alas 12 ngadto sa launa ang tagna sa kahaponon. Dini sa Bayugan City sa City FM alas 8 ngadto sa alas 9 ang tagna sa Kabuntagon. Masubli kini sa alas 5 ngadto sa alas 6 ang tagna sa Kinabuhi matagadlang Domingo. Dini sa Butuan City sa Radyo Pilipino alas 11 ngadto sa alas 12 ang tagna sa kautuhon matag-adlang Domingo. Dini sa probinsya sa Bukidnon sa Pawi Radio Valencia City alas 3 ngadto sa alas 4 ang tagna sa kahaponon. Dini sa Malaybalay City sa RMN DXKD Malaybalay City alas 12 ngadto sa launa ang tagna sa kautuhon or kahaponon mabati usab dinhi sa FM station dinhi sa Valencia sa maura gyapon nga oras. Ug dinhi sa Manolo Cortes Bukidnon sa radyo natin alas 5 ngadto sa alas 6 ang tagna sa kagabion matagadlang Domingo. Dinhi sa Iligan City sa radyo Bandira alas 3 ngadto sa alas 4 ang tagna sa kahaponon. Dinhi sa Pagadian City sa RMN DXPR Pagadian alauna ngadto sa launa imedya ang tagna sa kahaponon. Dini sa Calamba, Misamis Oriental sa DXMM FM alas 6 ngadto sa alas 7 ang tagna sa Kabuntagon matagadlang Domingo. O dini sa Cagayan de Oro City o sa Misamis Oriental mabati usab ang among programa dini sa DXKD Radio Ultra alas 10 ngadto sa alas 11 ang tagna sa Kabuntagon. O dini sa Villanueva, Misamis Oriental sa Caboses Power Radio alas 7 ngadto sa alas 8 ang tagna sa kagabion matagadlang Domingo. O dini sa Balingasag, Misamis Oriental sa B Radio Waikurat FM alas 8 ngadto sa alas 9 ang tagna sa kagabion. Kumusta sa mga PBCM Women's Group ubo sa pagdumala sa Presidente Madam Gaga Eugenio. O dini sa Ingog City sa Real Beat Radio alas 6 ngadto sa alas 7 ang tagna sa Kabuntagon matagadlang Domingo. Niadtong gusto magpadangat sa pangutana or sa mga pangutana i-text lang sa numero sa Globe 0917-811-8882. Ang among mga pagpanimbaya sa mga kaigsunan nga nagasudong kanamo via Facebook Live from United States of America nila ni TC Kulihat o ni Sister Lily Kulihat Peterson from Blackport, New York City o ni Sister Barbosa o Sister Rizel Barbosa sa Moramos Graham from Oklahoma, United States of America, from Alabama, from Tennessee, from West Virginia o sa Maryland, United States of America nila ni Juanito and Justina Makito Hermias family, nila ni Miguel Hermias, Juanito Hermias Jr., Julayla Hermias Arison, Alegriano Hermias, Charminio Hermias, River Lilita Hermias Barton ug ni brother Nicodemos Nicky Hermias. Nagasudong sila kanato via Facebook Live from United States of America. Atong igsoon Ambrosio Birano and family o gingon man usab atong igsoon dinhi sa Bohol si brother Andres Galimba ug sa imong pamilya. Atong igsoon usab dinhi sa Taguluan Misamis Oriental brother Jerry Kila ug sa imong pamilya. O gingon man ang atong igsoon engineer brother Derwin Bubong Mangalos nagapadaling usab uban sa iyang pamilya. O sa tanan usab nga mga kaigsunan nasulod sa PBCM compound labi na sa kaubang ministro brother Hermoines Macayo ug uban pa nga mga ministro maayong pagpaminaw usab. Atong mga galang nga mga salesman nga pataligog usab nagsunod sa atong programa nila ni brother Richard Sandigan, brother GC Torres, brother Albert Fabrada, brother Jude Aranas, brother Aroy Arcelias, brother Aljo Delfin, brother James Salvacion, brother Ernie Antixo or brother Jong Ribigoso, brother Rodil, brother Charles, brother Jade Mamba, brother Lito Ornopia, brother Linux o uban pa nga mga salesman nga atong higala nga kanunay pod nagasunod sa ato ang programa. Tanan nga mga kaigsunan nga mabot sa pagsibya kalakip na kamo sa among mga gipanimbaya o dugang kasayuran og pagawag sa mga kaigsunan nga dili to kalimtan ang atong hiniusa nga panagtigom nga atong ginabuhat katulo sa sulod sa usa ka tuig mao kini ang Marso 10, Agosto 19 o ang Disyembre 29 mga kaigsunan. O usab ang padayon nga pagawag sa mga kaigsunan sa padayon o walay pagkapol o walay pagkaluya sa paghatag sa atong contribution para sa atong palas reconstruction.
O ninigayon na, yato ko kamo sa pagpaila sa kaubang ebangelista o ministro. Kumusta kaninyo mga kaigalaan ug mga kaigsunan? Kini si Brother Rene Telebrico nga kauban kanyo karon, kauban sa paghatod kanyo sa kamaturan. O akong mga pagpangusta, labi na gyud ni Reverend Sarlito R. Eugenio nga siya atong Executive Vice President o siya pa atong Chief Minister o siya pa atong barangay captain sa barangay San Antonio o IBC President sa lungsod sa Jasaan o ako pong pagpangusta sa iyang kapikas Madam Gaga Eugenio, siya po ang barangay councilor diya sa barangay San Antonio. O ako na po mga pagpangusta sa mga ministro, labi na kang Brother Hermes Macarayo o kang Israel Macarayo, kang Brother Hernaldo Pipi o kang Cesar Patio o Samuel Brother Samuel Montemayor o uban pa nga mga magwali o ako pong pagpangumusta sa mga chapter president, mga palace guard ug mga membro, mga missionary ug missionarya. Ug ako pong mga pagpangumusta kang Sosimo Telebrico, kang Dimol Telebrico, kang Bernabe Telebrico ug kang Join Estopia ug kini po yung igsuon ng Brother Rene Telebrico nga adunay pag suporta sa radyo sa butong pinamungan Cebu sa radyo natin DY-RR. O dini karon nga higay na mga kaigalaan ug mga igsunan, ako kung ibalik sa kauban nga ministro. Ngayon higayon na, Brother Ren, hindi na ito magkauban gihapon ng Executive Vice President at the same time Chief Minister Reverend Charlie Eugenio. Tungod kay aduna gyapon sa importante karon nga giasikaso sa kita lang gyapon mo gitahasan niya para sa pagpadayon sa pagpadayag sa kamaturan. Ato sa nga gi-acknowledge din kauban dinhi sa sulod sa studio, Brother Dever Rizaba. O ginihigayon na, Brother Ren, ang atong padayon nga mga pagtukis kamaturan o mga pagdepensa sa mga atake sa atong kakontras doktrina nga mao si Mitchell Bendilio, pastor sa Sabadista, nga din medyo taon-taon na nga dunay atong binayloay sa mga rason, kulo kabildo aron sa pagpadayag gyud sa kamatuoran. Diin siya moy usa nga misupak sa atong doktrina, ang ato po depensa pod sa atuang doktrina nga dili niya dawaton o bisan pa ubang reliyon nga dili modawat nining atuang pagpadayag sa kamatuoran. Diyan sa pagtudlo ni Master Bradrin kung magisgot na sa pagpangalagad, nabayan sa tulo ka dagkong panahon, lahi ang panahon sa pagpangalagad kang Hiyoba di ang katawang Israel mo'y gihimong kasangkapan, o lahi pod ang ikaduhang akong panahon diya sa atong Ginoong Hesukristo nga ang katawang iglesia nga yang gitukon mo'y gihimong kasangkapan nga moalagad kaniya, o lahi pod ang kapanahonan sa pagpadayag sa katumanan sa Espiritu Santo. Diyan kita nga mga ministro sa PBCM mo'y niklaim nga mo'y katumanan sa pagpadayag sa kamatuoran diya sa Espiritu Santo. Karon ang mga pagsupak nga gihimo ni Bendilio may tungod sa atong presentation sa kang master nga mo atong gipaila nga natuman sa katumanan sa Espiritu Santo din iyang gisupak gyud paghayo kay matud pa niya nga doon na siya mga rason nga kinahanglan nga kung gitagna man sa daang tugon mabasa gyud pod sa bagong tugon mo na iyang rason. Daghan man kay ning mga paningil, Bradrin, so di na to siya mahurot og mausa-usa gyud og tubag tungod kay limitado man ang atong oras. Busa pili lang ta ang napita ang mga importante nga iyang mga pangataki nga sa iyang pagtuo nga makalusot gid siya atong tanahon. Kung makalusot ba gid siya ang mga pangataki o kining atong mga pagdepensa pod. Balikan ta sa pagpaminaw ang iyang mga atake, Bradrin, sa mga nanglabang programa nga matud pa niya. Gi-question niya unang-una sa kunong babasa ang first child kay lagi ang atong gibasihan ug dugukanan sa atong tagna para sa pagpakatao sa Espiritu Santo mao man ang second child nga nakasulat sa Ecclesiastes 4:15. So yang gi-question asa mabasa ang first child. Unya matud pa niya kung si Kristo ang first child, apilon kuno gyud ang mga inahan ni o ginikanan o inahan ni Jesucristo sa pagtagna. Unya matud pa niya nga laing punto nga yang gibuyan nga sa iyang paminaw lig-on nga kung gitagna sa daang tugon mabasa gid kuno sa bagong tugon. Ato sang ipabati para nga atong ipahayag nga dili pwedeng imong hunahuna Bendilio moy atong paminawan. Di pwedeng nga ikaw magbot kay na may naplastar sa Biblia. Ha? Ni atong paminawan mahal-mahal nga tigpaminaw ang tingog ni Pastor Mitchell Bendilio. Mo to yang gipaningil, Bradrin, kay nihimo man nagitag pangutana
kung atong ipatubag niya kinsa ning first child. So iyang i-questionan asa kuno mabasa kanang first child karong tagtaod sa unahan atong i-explain nga kinsa nang first child nunya gi sulayan pud niya counter na brethren sa atong paghubad ug sa atong pagpamatuod mahitungod sa first child. Unya dugang niya nga paningil o kataki diri kanato mahitungod sa atong magtutudlo mao ning iyang gibuhian nga pamahayag nga atong mapaminawan brethren sumala sa iyang mga gibuhian nga pahayag niya. Kasi Kristo man kalmatan ninyo ang first child. Ni-apil man ang iyang babae, ang iyang inahan. Ang second child, way labot. Ay, naon sa mampot. Kahit tumo-tumo man, angkon-angkon raman. Nagkaroon, ikanong punto. Kay kitag na magkaha ang inyo nga magtutudlo sa daang tugon. Nanong wa man na nasulat ang katumanan sa bagong tugon. Klaro kayo atong nabati ang iyang mga paningil brethren nga kung gitagna ang atong magtutudlo sa daang tugon ngano kunong wala masulat sa bag-ong tugon. Sa ako nang gikaingon, dili pwede nga ikaw magbuot. Unya dili raba sa tanang panahon nga kung gitagna sa daang tugon kinahanglan nga obligadong mabasa sa bag-ong tugon. Ya. Tagaan tani siya og example brethren sa Biblia. Gato ning ipaningil niya kaya nga gyud diay stand kung gitagna sa daang tugon kinahanglan mabasa gyud sa bagong tugon. Nga ngatong explanation sa dapit sa magtutudlo nga may atong gipailang katumanan sa Espiritu Santo nganong di mabasa sa bagong tugon ang rason tungod kay dili pa diha natuman ang sa bagong tugon ang katumanan sa Espiritu Santo. Kay usbo na mo, kay kung nabasa or mabasa sa Biblia ang ngalan sa mong magtutudlo or ang pagtulon ng PBCM, di na may magwali. Igo na lang ang tao, mabasa nga, uy, mao dining katumanan sa tagna. Pero kay gibahin man lagi ang kapanahonan, lahi ang panahon sa kang Kristo, lahi po ang panahon sa Espiritu Santo. Una, lahi ang kapanahonan sa Aman nga siyuba. Busa, ang bagong tugon, kung magisgot ang katumanan ana, more on sa atong Ginoong Jesucristo, wa pa diha marikod ang katumanan sa dapit sa Espiritu Santo. Pero matod pa niya brethren, kung gitagna sa Old Testament sa daang tugon, kinahanglan mabasa sa New Testament. Kay matod pa niya, nganong di man mabasa sa New Testament. Karon sa Biblia brethren mo kuha tag example. Nga dira mga propeta dunay ilang pagpahayag nga gikan mismo sa Dios nga pagpahayag nga dunay pagpahayag sa Dios nga dunay kalaglagan nga mahitabo. Unya ato dining dukion kay Old Testament man example ni siya. Kung kini bagay natuman sa New Testament kay mao man ni gusto nimo bindilyo nga kinahanglan mabasa gyud sa New Testament, dili ra ba ingon niya ang pamaagi gyud sa pag-explain. Kay dili man gud ikaw magtagyas balay kung ang PBCM balay ni, ang mo-explain sa PBCM, ang tagiyas balay o kang mga sakop sa panimalay. Ayaw pangahasi sa pag-explain ang balay nga di mo. Ayaw pangahasi pag-explain kung ikaw nanumbalay raw, di ka tagiyas balay, kaya mabulyaso mga diya. Basta tuguti, ang tagiyas balay o kang mga sakop sa balay, nga mo-explain sa butangan nasulod sa panimalay. Karon brethren, sa Biblia, kung ang example sa Biblia, nga dunay pagpahayag ang Dios may tungod sa kalaglagan. Anya dinhi brother Ronnie dinhi sa basaw ni propeta Isaias, dinhi sa Isaias kapitulo 28 bersikulo 22 ngadto sa 25 nagaingon, busa karon dili kamo magmabiyay-biyay kay tingali unya ang inyong mga bugkos himuon nga malig-on kay ang usa ka sugo sa kalaglagan akong hingdunggan gikan sa Ginoo. Siyuba sa mga panon sa ibabaw sa tibok nga yuta, patalinghog kamo og pamatia ang akong tingog, patalinghog og pamatia ang akong pakigpulong. Kadtong nagadaro aron sa pagpugas, nagadaro ba sa kanunay? Kanunay ba siya nga nagabungkag og nagapakaras sa iyang yuta? Sa diha nga mapatag na niya ang ibabaw nini, dili ba niya isabulak ang manigilya og isabuag ang anis? Og ipugas ang trigo sa tinudling og ang sibada sa dapit nga pinili og ang agina sa daplin niini. Busa ang atong
natagad nga gibasa sa kaubang ministro nagisgot kini nga matud pa ni propeta Isaias nga dili kamo magmabiay-biayon kay tingali unya ang inyong mga bugkos himuon nga maligon kay ang usa ka sugo sa kalaglagan akong hindunggan matud pa ni Isaias gikan sa Ginoo si Yuba sa mga panon sa ibabaw sa tibuok nga yuta. Doon na siya nadunggan nga kalaglagan gikan sa Ginoo nga si Yuba nga kini siya nigipahibalo ngadto sa tibuok yuta sa ibabaw sa tibuok nga yuta. Ug matud pa sa pagbayag ni propeta Isaias, patalinghog kamo ug pamatiya ang akong tingog, patalinghog ug pamatiya ang akong pakigpulong. Kay mao may nadunggan si Isaias nga gikan sa Ginoo nga dunay kalaglagan nga mahitabo. Unya matud pa giingon dayon ni propeta Isaias, giagig pangutana kadtong nagadaro aron sa pagpugas, nagadaro ba sa kanunay? Kanunay ba siya nga nagabungkag o nagapakaras ayang yuta? Giagig pangutana nga kung nagdaro ka, daro kanunay, haron ka doon ka ipugas, o magpugas ka, pugas pud ka kanunay. Sa diha daw nga mapatag tong imong giugmad nga yuta o imong gidaro, dili ba daw nga isabulak nimo ang mga nigilya o isabwag ang mga anis o ipugas ang trigo sa tinudling o kang sibada sa dapit nga pinili o kang abina sa daplin niini. Karon, unsa gipayag niini mga kaigsunan, matud pa sa pagbayag ni propeta Isaias ngayon hindunggan gikan sa Ginoo adunay sugo sa kalaglagan. Karon brethren, unsa ba ang mahitabo o dangatan unya sa ibabaw sa yuta may tungod niini nga dunggan ni propeta Isaias nga may sugo sa kalaglagan nga matud pa gani niya nang pagpahayaga ni propeta Isaias nga kinahanglan patalinghugan na nga mga pagpakigpulong niya unya kinahanglan ipamati ang mga tao sa iyang pagpakigpulong. Unsa ba day ang mahitabo dayon sa yuta sa diyang matuman ang nadungga ni propeta Isaias gikan sa Dios nga si Yuba ang usa ka sugo sa kalaglagan. Ang yuta pagahimon Brother Ronnie nga walay sulod dinhi sa Isaias kapitulo 24 versikulo 3. Ang yuta pagahimon nga walay sulod gayud o pagalaglagon gayud kay si Yuba mo'y nagsulti nining pulunga. Busa ang mahitabo diay sa pagpahayag sa panagna ni propeta Isaias nga nakadungog siya sugo sa kalaglagan gikan sa Dios. Ang mahitabo diay nga ang yuta pagahimuon nga walay sulod gayud og pagalaglagon gayud kay si Yuba mo'y nagsulti nining pulunga. Sa ato pa gitagna sa Old Testament man nga may paglaglag sa yuta nga himuon ang yuta nga walay sulod. Sa ato pa kun himuon ang yuta nga walay sulod, mo tong gipasidaan giagig pangutana kung nagdaro ka daro, kung nagpugas ka pugas, kay moabot ni siya nga himuon ang yuta nga walay sulod. Old Testament ang atong gibasa. Example, pangutana, kay matud mo bindilyo, kung magtagna sa Old Testament, kinahanglan mabasa sa New Testament. Kinibang tagnaan nga gipayag sa Old Testament, natuman sa New tagnaan nga gisulat sa Old Testament, natuman sa New Testament. Bida ito baga? Kaya gusto man nimo nga pagka gitagna sa Old Testament, mabasa sa New Testament. Pag-abot ba sa atong Ginoong Jesucristo, diin niya na sa New Testament? Wala na ba'y pagdaro? Wala na ba'y pagpugas? Ang yuta ba? Wala na'y sulod? Napagyapon. O na, sa ato pa, dili pwedeng mo matuman ang imong gusto nga kung unsa gitagna sa Old Testament, matuman gyud sa New Testament. Kay pag-abot sa New Testament, isummarize na lang, na apay pagpugas, na apay pagtanom. Mabasa na to nasa Mateo kapitulo 13, versikulo nga atong mabasa, sugod na sa 13:1. Ngadto sa 9, ikama na to nasa 18 ngadto sa 30, doon mo na pagbasa na gibanag ingani ang uma o ang gingharian sa uma sa trigo ug sa bunglayon, gibanag ang gingharian niya na. Sa ito pa, naagi dihay nag-uma, na nagtanom og trigo, pero sa pagtanom og trigo, naapoy mga bunglayon, na manasunod sa yuta, ibabaw sa yuta. Nanganuwa man nagimatuman pag-abot sa panahon sa atong Ginoong Jesucristo. Ang tagna sa Old Testament, kung maoy basiha ang imong pangatarungan, nga kung gitagna sa Old Testament, matuman sa New Testament. O, tanawa, supalpal ka karon, supalpal lang dayon. Mao ra ba ni iyang gamitong termino, supalpal lang dayon. Dili kami na supalpal, ikaw mo'y nasupalpal, wa magkadimao ang imong mga paningil diri sa dapit sa pagtulunan sa PBCM. Nakaron nabati na to brethren, nga matod pa niya asa ko na mabasa ang first child. Unya
Sa pag-counter niya, kaya ito lang ginigamit ang pagpahayag na ang first child mo atong Ginoong Jesucristo. Ni-counter siya sa counter nga binulingit. Nga nung ningon kong binulingit. Maplastar ba? Ha? Binulingit kay dili plastado ang imong pag-counter. Ha? Diyon sa nimo pag-counter. Imong gikomentaryan ang among gigamit nga version sa Biblia nga the message. Unya namuot ka matod pa nimo, namuot ko. Kaya nigamit sila og the message nga Biblia, the word was first. Unya matod pa niya, maayo gyud kuno ta brethren mo, pato-pato. Unsa na nga termino ng pato-pato? May kuno ta nga pato-pato. Tama na sa diya, tama na gid ka diya. Mo nang yung kog binulingit nga pag-counter mo, imo ta nang ihan ay. Ha? Subakan na, nasayot mi ana, karon paminawan ta. Engineer palihog og pabati sa iyang tingog, may tungod sa pag-counter niya. Nining among explanation, may tungod sa iyang paningil, kinsa ang first child. Ako na po first child, asa kuno ang first child, akong si Kristo kuno ang first child, dapat kuno nga i-appeal pod unta sa second child ang pagtagna sa inan. Kasi Kristo na may tagna sa inan. Ato ipabati, engineer, ang iyang tingog. Okay? Karon, nangutana manggutana, naitagna si Avelino Crescencia Dagoc ug si Avelino Eugenio sa Biblia. Ayaw pagbuot bindilyo. Binugok na nga pangutana. Di ka to ba binugok? Ha? Pagkalooy. Pagkalooy. Nga do igsoon nga mangita tagtagna kay si Kristo nga ilang i-operation naman namot ko. Ang gibasa igsoon The Message Bible, katong sa sinugdan ba, maong pulong, the first, the word first, wala na yung first child. My God, mga kaigsuonan, patok-patok. Ato na bati. Namuot daw siya, brethren, sa atong gigamit the message sa First John, nga kining gitawag, word was first, may kunutang mo patok-patok. Sa ato pa di ay, iyang paminaw ni nga di kiday ni hao mga itong explanation niya. Karon, ato na yun siyang giingnan nga nitong pagpaningil niya, brethren, nga kinahanglan nga kung magtagna, iapil ang inahan mo na itong giingon lagi nga kung ikaw magbuot, di ba nga na ang proseso sa pagtagna kay kung imong ipaningil nga sama kang Kristo nga giapil sa pagtagna ang iyang ginaghat, naghatag ang Dios og timaan. Kung ang Dios magpakatao may timaan nga gihatag, panagpangutan na i-apply ba nimo sa Espiritu Santo nga diha man na applicable man sa atong Ginoong Jesucristo o sa pagtagna niya naghatag og timaan nga ianak siya ulay. Ana karon. Ingon siya nga may kurutan mo pato-pato niya ang atong gigamit nga the message sa Biblia. I-plaster palyog engineer sa Biblia the message sa screen kay basahon nako ang kining iyang gi suwayan og counter sa counter nga binulingit nga pamaagi niya. The message sa Biblia atong ipa-plaster sa screen niya akong basahon ang gingon. John chapter 1 verse 1 kama 14 gingon sa pagpaya. The word was first. The word present to God. God present to the word. The word was God. Unya sa 14 gingon dayon sa 14 nga versikulo. The word became flesh and blood and moved into the neighborhood. We saw the glory with our own eyes, the one of a kind glory, like Father, like Son, generous inside and out, true from start to finish. So, plasta lang engineer kung makita kay gibasa ko naman, so hubaron na to. Gingon kini, the word was first, ang pulong mao ang una. The word was first. The word present to God, ang pulong nagpresentar ngadto sa Dios. God present to the world, og usab ang Dios nagapresentar usab dito sa pulong nga mao tong gitawag first. The word was God, ang pulong mao gitawag po ang pulong Dios. Unya kining pulong nga gingog word nga gingog first nagpakatao kay gingon man the word became flesh and blood. Karon niingon siya nga maigid mo pato-pato the message kanang gingon word was first. Asa mo kuno diha nga first child na? Niya, mo nagingon lagi nga sa pagpahayag sa bala ang kasulatan nga nabasa na to nga the word was first. Ha? Kining word din kining pulong nga gingog
first or una, angay kang mahibalo bindilyo nga kini nahimong child. Nganong nahimong child ang word or pulong nga giingog una or first? Tungod kay sa 14 nga gibasa ta, nag-ingon na the word became flesh, nahimo ni siyang may unod o dugo. Sa ito pa, nahimo ni siyang tao. Sa unsang pagi nga kining word or pulong nga gitawag una or first, nahimong child. O gitagna nga magpakatao. Asang tagna? Niya basahon ako, Isaiah chapter 9 verse 6 gingon, for unto us a child is born, for unto us a son is given, and the government shall be upon his shoulder, and his name shall be called Wonderful Counselor, the Mighty God, the Everlasting Father, the Prince of Peace. Unsa ning word nga gitawag first or una, nahimong child, sa unsang pagi nga nahimong child, pinagi sa tagna ni Propeta Isaias nga kining word nga mao ang una nahimong child nga mao ni nga gingon, for unto us a child is born. Ikaw bindilyo, di gid ka mosupak nga ang katumanan ni ining Isaias no Bisayas o bisan kinsa pa nga mga ebanghelista, di gid mosupak nga ang katumanan niya na mga tong Ginoong Hesukristo. O kini pong uno-uno sa Juan kama 14 kining pulong dinhi nga gingog una, wa po'y supak nini ang mga ministro, bisan pa ikaw bindilyo uban bang mga ebanghelista nga kini mao ang atong Ginoong Hesukristo. Karon imong gipaningil kini dihing naday diha nga child first, word was first ramana, awa man kakasabot mo bitaw nga nigamit mig termino nga bugo, masuko ra ba ka kingnog bugo nga sa Biblia ang kanang di makasabot tawag kung managbugo mismo nga atong Ginoong Hesukristo. Ako sang basahin kadali brethren, mismo nga atong Ginoong Hesukristo mogamit sa terminong bugo address sa mga taong di kasabot. Niya tayo Bibliang Katoliko doon na Imprimatur Julio Cardinal Rosales, gitambayungan sa mga Protestante o Katoliko nga eskala sa Biblia. Basahan ko din sa nakasulat sa Marcos Kapitulo 8 versikulo 17. Matod pa, nahibalo si Jesus kung unsay ilang gipanagsultihan, busa gipangutana niya sila, nganong nagisgot man kamo, mahitungod sa inyong wala pagpakadalagpan, wala bagyapon kamo makasabot. O, gingnan niya ni Kristo, wala bagyapon kamo makasabot, bugo na bagayod kamo kayo. Busa, wala masupak sa balaang kasulatan ko ng mga ministro mugamit sa terminong bugo. Ngano man, nga mugamit og terminong bugo, tungod kay wala man ka makasabot bindilyo. Yung mismo atong Ginoong Jesucristo, may gamit niya ng termino sa mga taong di kasabot, tawag niya og bugo. Nakara, brethren, kining word nga gingog child, nahimong child ang word nga first, pulong nga mo'y una nga nahimong child, sa gitag na sa Biblia nga magpakatao ni siya, for unto us a child is born, napoy tukmang panahon, matuman kini. Dili po niyo sa pagtagna diya, direct ka po dahil nga matuman, kay may panahon nga gitagal o tukma nga panahon nga gihatag ang Dios niini para kining word nga maunang child nga gitawag first na tao sa tukma nga panahon sa usa ka babae. Asang prueba, brethren? Aniya ang prueba, brother ni dinhi sa Galacia Kapitulo 4 versikulo 4, apan sa pag-abot na sa tukma nga panahon ang Dios mipadala siyang anak nga natawo og babae, natawo ilalom sa kasuguan. Okay. So, pag-abot sa tukma nga panahon, ang Dios mipadala sa iyang anak nga natawo sa usa ka babae, natawo ilalom sa kasuguan. Kinsa ni? Ang atong Ginoong Hesukristo. Natawo. Sa pagkatawo niya, sa sinugdan, gitag na siya nga gitawag siya child. Pero huwag magpabilin po ng child. Huwag po na magpabiling bata, kay midak ko muna. Pero, tungod kay anak siya babae, tawagon gid siya og child. Kinsa gitawag og child sa Biblia? Mao tong word. Kinsa ang word? Mao tong Ginoong Hesukristo. Yung sa pagpayag sa Biblia ang word nga mao nang child. First, the word or child was first. Og baliyon man, first child, first word. Wa di ay sa Biblia. Naglisod big tubag sa imong gipangutana asa mabasa ang first child? Kay kung naay second child sa among presentation, di pwedeng makakwenta lagi second kung walay first. Mo man ang gitudlo, mo man ang pagtudlo ni Master Diri kanamo. Nay second og di makakwenta second ug walay first. Mo nang naningkamot in town siya brethren sa pagdepensa. Nga di gid niya tugutan nga ang mulugar nga first child sa Biblia nga atong Ginoong Hesukristo.
Pero sa ato nang gipresent sa Biblia nga yang gisuwayag supak ang the message nga Biblia nga binulingit nga klase nga pagdepensa, ang mga naminaw bisan pag grade 1 makasabot, bisan pa ang management ni nga atong gisibyan karon makasabot sa pulo ka bildo nato kanang imong mga pangatarungan sa pagdepensa, wa gid magkadimao. Nakaron pag yun nga dunay first child sa Biblia nga mga tong Ginoong Jesucristo nga gitagna siya sa Isaiah 9:6, may tagna pod sa Biblia nga dunay second child. Ang tagna sa Biblia nga nagisgot og second child mao ning nakasulat sa Ecclesiastes chapter 4 verse 15 sa English nga King James Biblia. Gingo, I considered all the living which walk under the sun with the second child that shall stand up in his stead. Nakita ko ang tanang buhi nga nagalakaw ilalom sa adlaw nga sila nakauban sa ikaduhang bata nga mitindog puli kaniya. Nagisgot og sikat. Sa amo nang gikaingon sa pagtudlo ni Master dili maka mention og sikat nga walay first. Ang first among gi-explain nga mga tong Ginoong Jesucristo gipribahan gid namo sa Biblia. Ang mulugar nga first mao nga tong Ginoong Jesucristo nga sa sinugdan gitawag siya pulong ug kanang pulong or word nga first nahimong child. Karon, giyon sa namang pagpiyo nga kanang second child nga gitagna ni Haring Salomon o propeta Salomon, Haring Salomon nga mutindog og mupuli kana katumanan ang Espiritu Santo. Giyon sa namang pagpiyo sa pagtudlo pud Master dili kanamo nga amo pud nga gipanudlo diya kaninyo. Tungod kay ang atong Ginoong Jesucristo nga mo'y nilugar nga first child, mo'y nipahayag nga siya pulihan. O ang kapuli niya, mao ang Espiritu Santo. Busa ang tagna, kay di malagi abilidad sa Biblia, bisan ikaw binilyo at mitado ka nga dili lagi abilidad sa Biblia, kung magtagda, ibutang ang pangalan, munang sa tagna, way mabasa sa Isaiah 9:6 nga Jesucristo na, way mabasa sa Ecclesiastes 4:15, kung kinsa na, pero among gi-explain ninyo nga kana para sa katumanan sa Espiritu Santo nga magpakatao, ngano? Tungod kay sa terminong child. Kinsa ba na child nga wala gianak og babae? Necessary ba nga imong pangitaon ang inahan haron nga mahimo siyang child? Samantalang ang Biblia nagisgot nag-child unya wa din nagyanak og babae. Karon, diyon sa pagpiyo brethren sa Biblia nga ang second child sa Ecclesiastes 4:15 nga mutindog mupuli Espiritu Santo gina. Gipahayag bas atong Ginoong Jesucristo brethren nga ang kapuli niya nga kini si Kristo mao ang first child nga ang kapuli niya mao ang Espiritu Santo. Takdo dito sa Ecclesiastes isip pagpaluap sa atong Ginoong Jesucristo sa iyang pagpamahayag nga ang Ecclesiastes 4:15 second child that shall stand up in his stead. Ang kanang second child o ikaduhang bata, maugyod ang Espiritu Santo sumala sa pagpahayag sa atong Ginoong Jesucristo. Gipamatulon ginani Ginoong Jesucristo nga ang kanang Espiritu Santo nga ipadala sa man puli gina kang Kristo. Akong pagbabasahon kinakasulat din sa Juan kapitulo 14 bersikulo 25 ngadto sa 26 o nga akong pagbabasahon nga Biblia ang pulong sa Dios. Kining mga butang nga ginasulti ko ng daan kaninyo, samtang kauban pa ninyo ako, apan kun makagikan na ako, ang magdadasig nga mo ang Espiritu Santo, mao ang ipadala sa man, puli ka na ako, nga siya ang magtudlo kaninyo sa tanang mga butang o magpahidumdum kaninyo sa tanang nga akong gingon kanyo. Sa ito pa, gipamatod-an gid ni Ginoong Jesucristo nga kining Espiritu Santo, puli gid kana kaniya. Deklaro kayo nga mismo nga atong Ginoong Jesucristo, mga higalag mga kaigsunan mo'y namulong nga pulihan siya, nga ang kapuli niya mao ang Espiritu Santo. Takdo sa tagna sa Ecclesiastes 4:15 nga may ikaduhang bata nga mutindog og mupuli. O kanang ikaduhang bata o second child, wa man po na magpabilin nga bata rapod or child rapod, bidako man po na. Sa samang pagkagi nga si Kristo gitagna for unto us a child is born, wa man po na magpabiling bata siya, bidako man po na. Sumupod na ang second child. Kanang second child sumala na sa among pag-explain nga gisupak gid ni Mitchell Bendilio nga unta kining 4:15 sa Ecclesiastes po yun iyang itagad pagtagad. Isustin ba? Kining 4:15 kung dili man di ay niya ang among magtutudlo mo'y katumanan.
pangutana, kinsa ni? Bisan pag atong tugutan nga imong sinabtan nga di gid ka muuyon. Ato sang isit aside brethren ang atong magtutudlo nga mo'y katumanan ani. Kaya di mo gid siya muuyon. Unyag mo'yon dapat pag na personal man ka nga naman kay ang katumanan naman mo imong sige atake. Ayaw tuguti sa aning 4:15 nga matayan ni nga ang katumanan ani Espiritu Santo ni. Balik ko nako. Kini mo'y tagaid pagtagad. Ayaw ni biyai i-prove nga nasayop ang mga ministro sa pagtulunan sa PBCM sa paggamit nining tagna Ecclesiastes 4:15 nga para sa pagpakatao sa Espiritu Santo. Ay kung dili na nimo ni siya ma-prove o imong hanay nga nasayop ni, adi mura kag sigig paghot, sigig atake sa personal, mura kag iro nga sigig paghot sa bulan kanos mahulog ang bulan, sige lang paghot. Sige lang atake sa among magtutudlo, wa tagaid pagtagad ang dugukat sa tagna nga among gigamit para sa pagpakatao. Karon, kini nga itong Ginoong Hesukristo nga gitagna nga gisasinugang gingog word or child nga nagsaad sa Espiritu Santo nga kapuli niya. Kung ang atong Ginoong Hesukristo mo'y mupayag may tungod sa Espiritu Santo, dili niya pariho. Dili pariyo sa atong Ginoong Hesukristo. Basta dili nimo pwedeng ipaningil nga kung unsa ang pagtagna sa first child nga atong Ginoong Hesukristo, maupod ang imong pangitaon sa second child nga mao ang Espiritu Santo. Ngano? Tungod kay mismo nga atong Ginoong Hesukristo nagbayag nga kining Espiritu Santo nga kapuli niya giterminuan kana niya og another comforter. Basahon nako sa John chapter 14 verse 15 up to 17 sa English King James Version nga Biblia. Gingon sa pagtaya. If ye love me, keep my commandments, and I will pray the Father, and he shall give you another comforter, that he may abide with you forever. The Spirit, even the Spirit of truth, whom the world cannot receive, because it seeth him not, nor or neither knoweth him, but ye know him, for he dwelleth with you and shall be in you. Sa gigamit nga termino sa atong Ginoong Hesukristo, may tungod sa Espiritu Santo, Spirit of truth nga mao nang Espiritu Santo sa gigamit nga termino. The same haron imong pangitaon nga ipariha gid nimo ang paagi sa pagtagna sa atong Ginoong Hesukristo diha sa pagtagna sa Espiritu Santo. Dili man bisin ang gigamit another comforter, lain nga manlalaban. Muna sa makadaghan na mo gigamit ang sistema sa pagtuki sa matuod yun nga lahi ang Espiritu Santo sa sistema sa iyang pagtungha sa kalibutan diha kang Kristo tungod sa gigamit nga termino sa atong Ginoong Hesukristo nga gitawag sa Biblia first child, ang Espiritu Santo gingon niya another. Kung basahon na to sa diksyonaryo o sa ka-referensya nga dili kasupak sa Biblia, mga igalag mga kaigsunan, kining word nga another, gingon ka na sa pagpayag, another, o gingon sa pagpayag sa pulo nga another sa pronoun, one, that is different from the first or present one. O nagisgot na pag first, another, lahi niya nang nag-una, first, kinsa man ang first, o di ang atong Ginoong Hesukristo, lahi daw siya kanang another nga mao ng Espiritu Santo. Unya imong parihaon. Unya mingon ka nga kung ang Dios magpakatao kinahanglan nga iapil ang inahan. Kung ang Dios magpakatao na itimaan nga ihatag nga matawag babay. Kinsa nang Dios ay imong gipasabot? Espiritu Santo na? Tanawa ron, di ba? Wa ka magkadimao. Ang imong gigamit applicable man kang Kristo kay iya man nga naghatag ang Dios og timaan nga si Kristo mataw diha sa biren nga babay. Unya magsige kag paningil nga wa man may nagpamatuod dinhi nga nagpamatuod mi sa tagna sa kang Crescencia ug kang Avelino. Ang among gipamatud-an ang second child nga mutindog og mupuli nga mao nang Espiritu Santo gitawag siya child, second child, imong pangitaon ang inahan o ang amahan o ang inahan nga lahi siya sa sistema sa pagtagna sa Dios. Si Kristo ray giingnan diha nga kung magpakatao nga atong Ginoong Kristo
naitimaan para niya. Apilo nimo ang Espiritu Santo nga di man ingon niya na ang proseso o programa sa Dios mahitungod sa Espiritu Santo nga magpakatao. Di tanawa na mo na ningon niya wa kakasabot. Bugo ka nang bahina kay wa kakasabot. Kung sa pag-eskwela pa na kining brethren kining mag-eskwela nga brighta daghan man tag mga makuha na nga mga ma-achieve. Unya kung brighta lagmit gyud nga mahimong valedictorian sa bright man, pero di ka ni kasabot, nabugo, amo na giingon nga, baliktorian. Amo na ni mo bindilyo, balik dito, balik giskwila, kaso ka giskwila. Ha? Mo nang imong pangatake din sa pagtulunan sa PBCM, di gid magsalir. Unya, pero meron magiging mo side comment, partis among magtutudlo. Unya, lantawon na ba na to, lantawon na to siya, Brad, loin taong kayo, nag-aligtabo na siguro ng iyang kasukuba. Apat na gud siya tawag ng tubig. Sige lang, inom og tubig yung taon ay para cool down ba? Kaya basin og nanginit ng ulo niya. Kay, wala na lagi magkadimaw ang taon ng iyang mga pagdepensa, depensa nga opinsa, pero permente gyapon nga masagang. Nakaroon. Muna diya nga mga higalag mga kaigsunan sa among presentation nga managlayang pamagi sa Dios sa pagtagna. Lahi ang sistema sa kang Kristo, lahi ang sa Espiritu Santo. Unya, matag pa ni Bindilyo, kinsa ko rin mo to, brethren, sa atong magtutudlo, programa ba na kuno nas Dios? Agoy, nasubrahan man na nimo. Kami lugar nga mga membros PBCM. Malagi na God, kusog gugay ka mo, underestimate, bulok down, lugtaw. Kami lugar, sa pagtuon ni mo na mo. Daghan man mga membros PBCM, sa mga lugar na ilang pagtuon, nga ilan. Unya, ningon siya nga, programa pa daw kuno si Tomas Eugenio nga Santo. Sa ako nang gikaingon. Mo nagigilagi ni nga mailan gid ka diay nga dili gid ka diay matuod nga nangalagad sa kamatuoran. Kaya matuod nga nangalagad sa kamatuoran di mo gamit og termino nga programa ba daw si Tomas Eugenio sa Dios. Oy, wa ka mahibalo. Basahon ko nga ang nagbuot o nagprogram sa tao nga matao dinis kalibutan ng Dios. Basahon ko ang Biblia, palihog. Engineer sa pag-plus sa screen sa ang pulong sa Dios. Basahon ako sa Buhat Kapitulo 17, versikulo 26. Kung makatarunganan bang paggamit mo Mitchell Bindilyo nga programa sa Dios si Tomas Eugenio. Bisan paglagig tugutan na to nga dili na to i-appeal ang dili na to sa gamito ng pagka-Dios ni Master nga katumanan sa Espiritu Santo. Ordinaryo nga tao si Master sumala sa pag-ila mo. Magipanamastas, para mas tamasan mo sa pag-istorya. Diyos ang nag-program nga matao si Master sa kalibutan. Bisan pa ikaw Bindilyo, Diyos ang nag-program nimo nga matao ka sa kalibutan mo sa ayaw gamitang termino. Lecturonte ka. Ayaw gamitang termino. Nga programa ba din si Tomas Eugenio Diyos kung tinuod kang magwali? Nga naman, basahon ko. Binuhatan Kapitulo 17, versikulo 26, gingon. Sa Biblia ng pulong sa Diyos. Gikan sa usalang katao, gihimo sa Diyos ang nagkalain-laing matang sa tao o gipapuyo niya sa tanan nga bahin sa kalibutan. Unya mingon kag dili programa nga magtutudlo. Og wa kay pagtuo ayaw pagpalabis imong ba nga wa na magkadimao. Mabitaw mo gamit pud magterminong nabuang ka. Dili ang physical nimo suko ra ba ka? Anda kay suportaran man namo sa Biblia, brethren. Kining pag-ingon nato nga buang. Wa ba sa Biblia, brethren, nga atong pag-ingon buang dili ang physical mo gipasabot. Kundi ang gipasabot nga nahimong buang ka ang usa ka tawo diha sa iyang pagsukway sa iyang mga ngabil sa pagpamulong sa Biblia. Brethren, prueba nga ang pagsukway sa pagpamulong diha sa mga ngabil mo nakapabuang o nakapahimong buang sa tao. Aniya, kung magsukuhin na gani ang tao sa iyang ngabil, mo na gitawag pagkatawag sa Biblia og buang. Dini sa Proverbio Kapitulo 19, versikulo 1, mayo pa ang kabus nga magalakat diha sa iyang pagkaingpit sa kasing-kasing. Kay kaniya nga sukuhi siyang mga ngabil og moyo sa kabuang. Nawa, mo na siya diha. Manigamit na ng termino dili kasupak sa Biblia kay nagisgot ang Biblia buang. Dili ang imo physical nga imong giingnan. O bugo, kung nag-iyon mo bugo tungod sa imong walay pagpakasabot sa tinuod nga nakasulat sa Biblia based sa among explanation. Mo na diha. Nakaron ato ni tagaan pud pagtagad brethren kay iya gid pimenting ihapak nato ning Ecclesiastes kapitulo 9 bersikulo 5 ug 6 sa iyang pagsupak sa atong gihimo nga pagdumdum sa birth anniversary sa atong magtutudlo. Engineer atong ipabati
ang iyang tingog mahitungod sa iyang gining pamugos ba ang iyang bunal ba nga bisan nasagang na ang iyang bunal padayon nagapon siya bunal. Mao gyud akong giingon ba kung sa away pa ni nga kining literal nga arnes ang bunal niya nga uno atong gisagang sa uno. Kaya di man pwede brethren nga kung bunal uno ang imong isagang dili uno. Ang iyang bunal nga uno atong gisagang. Karon pagsagang nato sa iyang bunal, ibalos pag bunal. Wa niya sagna nga atong bunal. Nagsige lang siya pamunal, way sagang-sagang, di tagoktok siya. Pero atong paminawan, mga mahal nga tigpaminaw. Nila ilagong gi lahi ng handomon. Ila pagyapon mga kaigsunan katubang berdihan ng patay. Ilagong i-justify sayop ng pagsabot ni Bendilyo. Lahi ang dili na handomon o lahi na po ng tagaan paghandom. Tanawa na doon. Ato basahon Ecclesiastes 9:5 kay ang Ecclesiastes 9:5 og says para ra sa patay di para sa buhi manang wala din nga dili handom mo ng patay daw. Manay resulta sa Espiritu Santo peke. 9:5 nagaingon kay ang mga buhi nasayod nga sila mga matay apan ang mga minatay dili mahibalo sa bisan unsa ni may balos pa sila tungod kay ang ilang handumanan hikalimtan. Okay. Patay buhi ng gisultian diha. Ang mga buhi nasayod nga sila mga matay. Apan ang mga minatay wala na nahibalaan bisan unsa. Og ang ilang tanang handumanan gikalimtan na. Og imong berdihan ang patay imong gikalimtan ang handumanan mana. Panalitan, si Elder Alan karon nag-birthday. Handumanan na niya siyang pagkatao nga nakatapos na po siya laing katuigan. Pasalamat. Mao na handumon ang birthday. Kunya kay pagkapatay na, mawala naman ang ilang handumanan, hikalimtan na nga nung birthdayan. Dugay gud sila na mga kaigsuonan ilag kung i-justify kay makasabot unyang mga membro di na mo amot. Okay. Atong nabati mga kaigsunan ang iya kibaling paghatag yapon sa iyang explanation mahitungod sa Ecclesiastes 9:5 sa brethren. O niya iya gining gipamugos nga dili na gid handumon ang mga patay. O niya nanin kamo tag depensa kay kung di kuno ta mo depensa ang mga membro kuno mabugnaw di na kuno mo amot. Pagkakataw ana ni mo Bendilyo. Kami mag-uol may pananglitan og mabugnaw ang membro. Kung na may mabugnaw kay dili mo amot, di gid mi mag-uol. Ngano man? Just in case ang mga membro di na mo amot, di mi mag-uol kay wa mi gidawat nga sweldo gikan sa contribution sa membro. Di ba brother? Oh, tinuod na brother. Lahi ni mo Bendilyo ako nang imong mga membro sa SDA mabugnaw og di na matag contribution angay kang mag-uol ngano man nagdawat kag sweldo gikan sa mga membro. Busa ayaw na ihapak diri namo nga maningkamot mig depensa kay basin ang mga membro babugnaw di na mo amot. Pero kay balumi nga ang mga dayhad nga mga membro sa PBCM di gina dumili sa pag-amot. Pero kung imong ingnon nga maningkamot mi kay kun ang mga membro mabugnaw di na muamot di mi ana mabalaka ikaw mo'y angay mabalaka kung ang imong mga membro makasabot na diha sa imong pinamatud-an nga wa nas kamatuoran mabugnaw sila di na matag og contribution na karon asa kaon ang imong sweldo nagwa na sweldo kulban kas kaldero unya kulban kas kaldero wanay kaon unya wanay kaon sa kaano niya og hangin ang atong utok sa kahitok sa kahangin sa utok na lisod na basig mo na nang higayon na nga ang physical na mo'y nahimo na tungbuang kanang dadunos mental hospital nakaron niya ang Ecclesiastes 9:5 matud pa niya nga dili na gid handomon ang patay kanang pag-birthday patay paghandom kuno na atong klarohon na bisan pag di ka mag saulog og anniversary mag-birth man og madit anniversary, pwede kang mudumdum. Ang muhimo sa pagdumdum, ang may hunahuna, ang buhi. Ang dili na makahimo sa pagdumdum, ang mga nangamatay. Mura ba nagipasabot din eh? Unyag mingon ka, duha ang gisultihan, ana, buhi og mga patay. Tinod ito pag-explikar ni Haring Salomon. Nag-explikar siya mahitungod sa mga buhi, nga ang buhi mura na sayod ka sila mamatay. Unya nag-explikar po siya kabahin sa mga nangamatay, nga di na sila mahibalo. Ang mga nangamatay sa bisan unsa katong mga nangamatay
Nibaybalos pa sila tungod kay ang ilang handumanan hikalimtan. Kinsa ang handumanan nga malimtan? Ang ilang mga handumanan sa mga nangamatay. Wala ingna nga ang handumanan sa mga buhi malimtan, kundi handumanan sa mga patay mo'y makalimtan or mao'y hikalimtan. Sa size, mayon man ang ilang gugma sa mga nangamatay. Mausab ang ilang pagdumot sa mga nangamatay, wang ilang kasina. Nawagtang sa kaning panahon, ni may bahin pa sila sa gihapon sa bisan unsa nga butang nga ginabuhat ilalom sa adlaw. Akong basahon sa Biblia ang pulong sa Dios kining gingon nga ni may bahin pa sila sa gihapon, gingon na ni may labot pa sila sa bisan unsa nga nagakahitabo sa kalibutan. Kinsa? Way labot, way bahin ang mga nangamatay. Wala ing nga dili bahinan o dili panginlabutan. Mao na klaro nga pagkaistorya. Nganong ako gining depensa? Ha? Dili lang kay sa among dapit nga nagsaulog mi sa birth og death anniversary. Ay bisan pag ubang reliyon, dunay mga pagdumdum og patay. Mao nang makaingon ta kawa gud ni may puangod nga klaseng pagkatao di ay, pagka-pastor di ay nga di naman day ka dumdum sa mga nangamatay. Ha? Unya, ang gobyerno sa among gingon nga nagsaulog sa birth anniversary og sa death anniversary ni Dr. Jose Rizal. Nasayop kay nang gibuhat sa gobyerno, dili ikaw ra ginasayop nga dunay pagdumdum kay dili violation sa Biblia ang pagdumdum. Ikaw ra gyud mo'y nag-ingon nga violation sa Biblia ang pagdumdum og mga patay. Ang mga patay mo'y di nga sila wala na sila'y bahin, dili kay ingnon nga dili bahinan. Kay kung mao pa wala tay mabasa sa Biblia nga dunay pagdumdum sa mga patay, imo ba ning gi-counter o laing bunal nimo? Ni bunal ka among gisagang. Pagsagang namo, ni bunal may gi-counter ba nimo? Gisagang ba nimo? Wa. O di tagokto ka karon. Unang tagokto ka, unang naglagablab ang iyong damdamin, init ang imong ulo. Sige kag inom og tubig sa imong programa. Ay di ka mo inom og tubig basin niya mag aso-aso na ang problema og sa imong kainit sa imong ulo, sa imong emosyon unya. Basin unya atakihon ka diya sa studio. Ha? Karon, brother. Asa man ang atong counter nga pod sag nga, asa man ang atong bunal nga sag nga ni Bendilio? Naaba sa Biblia nga dunay pagdumdum o wala? Haron nga kung mayingon sa iyang ipamagos nga dili na dumdumon ang patay, si apostol nga si Pablo nasayop diyan eh. Nakauban magkamon ni apostol nga si Pablo. Kay nagingon mga alagad ka ni Kristo. Si Pablo alagad ba ni Kristo? Si Pablo ba ay pagdumdum sa mga patay labi nag mga pangulo sumala sa nakasulat sa Biblia, brethren? Duna. Okay? Dini sa Hebrewhanon, Kapitulo 13, versikulo 7 nagaingon, hinumdumi ang inyong mga pangulo, sila nga kaniadto na nagsulti kaninyo sa pulong sa Dios, palandungan ninyo ang gisangputan sa ilang kinabuhi ug awatan ninyo ang ilang pagtuo. Kini mo imong counteron. Kay bunal ni namo, sagan mi sa imo ang bunal mi gi-counter ni nimo. Namo lagi pagdumdum, yung kadili na hinumduman ang mga patay, kining giisgutan ni Pablo buhi bali. Buhi ba nang gisgutan ni Pablo? Hinumdumi ninyo ang inyong mga pangulo? Di ba, mga patay ang gisgutan ani? O yung karon na, di ba na birthday? Karon, ang Ecclesiastes na birthday. Di ba ni-drive ka? Ako mag-birthday, o patay, violation? Hanaw mo kining pagdumduman nila ni Pablo, birthday po de. Walang yung nag-birthday. Ang punto, nabay pagdumdum, wala. O doon ay pagdumdum. Gawas nga gidumdum, ilan pag yung pahalipayan ang mga nangamatay, labi na nag-alagad og Dios sama ni propeta Job. Umudumdum sila ilang pahalipayan, gihimo nilang example panag-ing sa ilang kapanahonan ang mga pag-antos sa mga tao nga nangalagad og Dios. Sa Biblia, brother, ng prueba. Aniya pa din sa Santiago, Kapitulo 5, versikulo 10 ngadto sa 11, mga igsoon, ingon nga panag-ingnan sa pag-antos o pagpailob, palandunga ang mga profita nga na nagsulti tungod sa ngalan si Ginoo. Tanawa ginahimo ta ang pagpahalipay kanila nga na nagpakaantos nakanuog kamo may tungod sa pagkaminantoso ni Job o nakita ninyo ang katuyuan kaniadto sa Ginoo unsa gayud kamapuanguron o kamamaluyon sa Ginoo. Naagyan gibuhat nila nga pagpahalipay gawas sa gidumdum gipahalipayan nila ang mga nangamatay nga mga tao nga nangalagad og Dios sa unang panahon. Naman lagi na sa Biblia, imo na gisagang, di ba wa nimo gisagang. Nga naman, kay di man nimo ni siya masagang gyud. Kay imong presentation nga pagdumdum nasipyat ka sa imong mga pamagi. Nago gising engineer nga atong ipakita karong taon, pero unaon sa nato nga gawas gani nga
gitagaot palipay ang lubnganan sa tao sa Dios sa una kung mamatay butangan kanig monumento. Asang prueba brad friend sa Biblia? Aniya ang prueba din ni Brother Rene din sa ikaduhang hari, kapitulo 23, versikulo 17 ang gingon sumala sa pagpahayag sa balaan nga kasulatan, 23:17. Unya siya mingon, unsa ka ng monumento nga akong makita, og ang mga tao sa syudad mingsugilon kaniya, kana mao ang lubnganan sa tao sa Dios nga miabot gikan sa Huda og nagpahibalo nining mga butanga nga imong nabuhat batok sa halalan ni Bitil. Tawa, ang lubnganan sa tao sa Dios butangan kanig monumento. Para unsa man tong monumento? Para imong kalimtan, para dinhi mo dumdumon. Unya na pag iyang gi pahayag brethren sumala sa pagtubag sa texter atong ipabati engineer. Ang laing video clip niya nga nagibasa nilang texter nga tagapulang ko nga nag-ingon nga kung mamatay ang tao butangan baglapida ang lubnganan na atong paminawan ang iyang depensa kay dinhi karon lipaghong kita sa kauwa ning imong gibuhian nga tubag sa imong texter nga gibasa po sa imong tigbasa nya Lang ko hakon ang patay ilubong do na bay lapida o timailhan nga mauna siya o walay lapida o yun ko nimo nga dili na mo maghandom sa inyong patay pero naay lapida timaan nga siya napilde ka sa inyong kakabildo sa PBCM sa pulang ko ni Pastor. Salamat. Okay. Sa Biblia, gani ang lubong ni Moises wa gyud na kay palgi hangtod karon wa gyud na dumdumi ba. Nagpasabot na sa panahon sa Biblia walay mga lapida. Di magkakabasa nga sa Biblia importanteng lapida na ay mga kuan nga gihimo ang monumento. Pero di lahi man ang lapida god. No? Kon imong hatagag pagtagad ug muna imong basihanan makalingaw na imong prinsipyo. No? Kay kung imong tan-awon dili man Biblia dili man ingong doktrina sa Biblia nga sa dihagod nga ilubong mamatay ang tao kinahanglan gyud butangan gyud siya lapida dili man na mao. okay No, dili na mao. Dili ko no mao nga kurang tao mamatay ang lubnganan butang glapida. Engineer palihog og butang sa screen katong akong gipasa nga lubnganan ni Mrs. White. Ha? Niya mao lagi ni. Magbantay ka sa imong mga pinulungan bindilyo ba? Matod pa niya sa pagtubag niya sa iyang texter. Kana kunong lubnganan nga butang glapida, dili kuno na mao. Kanang lapida Cebuano man na og sa English na gitawag na gravestone or kining gitawag og tombstone. Ang buti pasabot na sa noun sa gravestone, a stone placed at a grave on which the dead person's name is written. Kana diyang lapida, gibutang na diha sa angalan sa tao, niya maong bato, ilhanan brother, nga kanang lubnganan, iya na. Kanang matod pa ni Bindilyo, dili maayo kanang lubnganan nga butang nga lapida. Ito ana, di imong giatake karon ang lubnganan sa mga galon nga si Eileen Goldright. Sos pagkauwaw na lang mo nang ingon pa nga manitaon tagata sa mga opisyalis nga nagpakauwaw mo nang doktrina sa SDA. Ha? Tanawa. Naningon naman siya nga, dito ka sa PBCM katong texter nga tagapulang ko. Ala, pasakop dito, di na ba na may punto. Ningon lang nga, kung ang kamo nga mga sabadista o magbutang mo lapida sa lubnganan, mo nagingon nga dili gid gusto kay di man kuno dumdomon pero kung magbutang kuno sila og dili kuno sila magbutang og lapida sa ilang lubganan mo nagingon nga gusto pero gikomentaryohan sa texter nalupig ka sa kabildo sa PBCM sa iyang tumbang dili maayo kanang lapidas lubganan nakaron sa Biblia brethren ingon siya nga wa man sa Biblia lapida naa ba gid sa Biblia mabasang lapida o wala aduna gid mabasa sa Biblia nga lapida. Ang gibasa na ko gina ikaduhang hari kapitulo 23 versikulo 17 sa King James Version dinhi sa New World Translation o bagong kalibutang hubad sa balang kasulatan nagayon. Unya siya mingon unsa kanang lapida nga akong nakita.
Niyana ang mga tao sa syudad, mingon kaniya, mao kana ang lubnganan sa tao sa matuod, nga Dios nga gikan sa huda o nagmantala nining mga butanga. Oh, na, klaro kayo? Lapida. Klaro. Katulad monumento, nga gibutang sa lubnganan sa tao sa Dios, sa langhubad sa Biblia, gitawag lapida. Pero si Bendilio kung may manabot, lahi ang monumento, lahi ang lapida. Isopalpal permanente. Una mo na imong ipanaway diri kanamo nga ang among magtutudlo piki nga Espiritu Santo nga naman lagi ning piki nga Espiritu Santo nga nagtudlo diri kanamo napaka malagi ka. Di ka mawawa na. Pataka-taka kag tubag, pataka-taka kag buhi sa istorya nga dili mao, kana ra bang dili mao? Kunin mo nang palawman, kuha na siya false, sayop, false, bakat. Nakisabay tag-iyas bakat, yawa, 8:44:1. Nagkaroon sayop man diay o dili mao ang lapida. Karon, ang gibuhat sa mga sabadista, wakay labot. Yawa o bakat yun ang gibuhat nilang paghimog lapida sa lubnganan ni Ellen Goldwhite o ni James White. Tanawa. Mao na diya mga kaigsunan, makita og matimbang-timbang ninyo ang mga pangatarungan sa mga ministro sa pagtulunan sa PBCM nga giatake padayon ni Mitchell Bendilio, giyamaan padayon ang among magtutudlo, pero kami simple lang kayo, ay ang among mga pagdipinsa, why trampas, why mga binastos, why mga pagsakit nga among gibuhian dinhi sa among mga pagtubag. Kung nasakit mo pananglitan sa dingalan migbogo, nasakit mo pananglitan sa dingalan migbuang, amo na pasensyahan ninyo kami, pero amo lang gibuhat kini para makaamgo ang inyong pastor sa Sabadista nga yung gibuhat ng mga pagpangatake sa pagtulunan sa PBCM, wa magkadimao. Pupos na among oras, manghinaot kami nga sabtan ninyo ang mga kamaturan. Kami manamilit na ganinyo sa ngalan sa pagtulunan sa PBCM o sa ngalan sa magtutudlo, Master Tomas D. Eugenio, og sa ngalan usab sa Executive Vice President Reverend Charlie Eugenio Kiniang Yugson, Evangelista, Brother Juan Danilo Mangalos, ingon man sa kaubang Evangelista o Ministro. Kinusab si Brother Rene Telebrico, baygon dagan sing salamat sa pagpaminaw, pagtanaw, o may Domingo ka natong tanan.